Hello, kumusta ka mong tanan din ha sa BJMP Giholngan City? Maayo labab mong tanan. O kinsa may mihilak dito sa sa dihang nakadawat mo og injection sa vaccine. Wala ba'y mihilak? Okay, so mangumusta lang ko ninyong tanan. Ako usab nga kumustahin nga espesyal nga kumusta ni Mona, ni Mary Lou, Concordia, ni Rachel, ni Lindy. Kumusta ang atong negosyo dinha sa sulod? Dili ba mo maalkansi? Kinsa may siging mangutang ninyo? Balita nako maayo mong muluto. Gusto na akong tilawan, gusto na akong tikman ang inyong mga luto dinha kung makapauli ako. Gusto gyud ko makapauli dinha sa Pilipinas apan murag lisod pa karon. O gusto po kong mopauli kung abre na mo dinha. Kay kung dili mo abre, dili po ko mopauli. So magampo lang ta nga mobalik na sa normal, pero sigurado ako nga dili mag-normal dayon. So ipadayon lang ninyo ang inyong negosyo. Og aduna ko'y pahibalo, adunay dako kayong contest. Ang contest nako mao ni kung kinsay makatanom og kamatis nga ang bunga dako, kung kinsay pinakadako nga kamatis dina sa mga selda, makadaog og premyo nga sekreto. Ang akong gusto nga magkuha mo bunot og butangan og bunot sa lubi, butangan og yuta, og magtanom og kamatis, og inyo ning ibitay ang bisag asa ninyo ibitay, basta pagka duha ka bulan og tunga ato nang tan-awon, inspection sa warden o sa uban kung kinsay nakadaog o kinsay daghan kaayo nga makapatubo, nga makapamunga og kamatis. So maunay atong dako nato nga pahibalo, dako natong contest. So sa dili pa kita magsugod, magpasalamat ako sa tanan nga mitabang nga kita makahimo gihapon ni ining Bible study. Daghang salamat sa warden, ni Annabel, ni Morgan, ug uban pa kadtong mihatag og kanta, nag-dedicate sa kanta, og wala ko kabalo kung si Tanya nakagwa na ba. I hope ang iyang kinabuhi sa guwa maayo lang. So sa dili kita pa magsugod, atong ihatag ang tanan sa atong Ginoong Hesukristo. Among amahan nga langitnon, daghang salamat nga kami maka-istorya kanimo, nga kami maka-communicate, nga kami maka-istorya bisag dili kanamo makita, Lord. Daghang salamat sa pulong nga imong gibilin nganhi kanamo, Lord, 2,000 years ago. Lord, hinaut pa unta nga sa among pagtuon karon, mabag-o ang among kasing-kasing. Mabag-o ang among pagtan-aw nga na kanimo. Hinaut pa unta nga ang among kauhaw, kagutom, matagbaw, Lord. Samtang kami nagtuon sa imong pulong. Nagahangyo kami nga ang Espiritu Santo maoy magauna kanamo karon. Abrihan unta nimo ang among kasing-kasing. Og pasayloon mo kami sa among mga sala, sa ngalan ni Hesukristo nga among manluluwas. Amen. Sa unang panahon, sa bata pa ko, siguro ang akong edad mga usa ka gatos minus og pila ka bulan, dito sa among lungsod, dinhay usa ka tawo
Ang iyang ngalan si Goryo. Gwapo siya. Gwapo ang iyang sapatos. Ang iyang sapatos, Nike. Og nakarilo pa siya. Og naka-gogol pa siya. So, gwapo gisyan tanawon. Apan, wala siya problema. Ang problema, kami mga bata. Nganuman, kay samtang siya maglakaw sa among dalan dito sa street, Yoruba Street sa Himalalod. Amo siyang kantahan. Kay kami nagsilos kami gusto niya. Kay gwapo man siya. Sa among paglantaw, nga siya taga-baryo lang. So, amo siyang BI-ayon. Katong among gihimo, dili maayo to. Kay kung buhi pa siya ron, kung makita na ako siya, mangayo kog pasaylo sa among gikanta kaniya. Gusto ba mong maminaw kung unsa ang among gikanta? Gusto ba mong mukanta ko? Pero ang problema, dili ko mantigong mukanta. I love to sing, pero ang boses na ako, dili gusto, dili maayo. Pero bisan pa, bisag moingon mo nga, ayaw kanta lang. Kay basig masira ang atong Bible study karon, pero mukanta gyud ko. So mao ni ikanta namo. Si Goryo Parilo Rilo aron ingnon dako siya grado pag leksyon sa maestro. Isa pa sir, malibang pa ako mambo. Mao na imong kanta. So ay lag baby ay nako kay dili gyud ko maantigong mo kanta. Makakanta ko kung maligo. Apan among gibiay-biay kay taga baryo man lang siya. Among gilantaw nga wala man ni siya maka-eskwela sa Dumaguete. Wala man ni siya naka-eskwela sa Seliman University of Dumaguete. So amo siyang gibiay-biay. O dinapoy sa kapanahon nga miadto siya sa Manila. Pag abot niya, wala ko kaybalog pila siya kabulan sa Manila, pero pag abot niya, dili naman siya maantigong mo binisaya. Magtinagalog naman siya. So amo ko sa ingnon siya nga 3 araw sa Maynila walang kain-kain. Hindi na marunong mag-Cebuano. Mautoy among gihimo sa mga bata. Dili maito. Kamo usab. Ayaw lang mo kanta nako ha. Ayaw lang mo kanta nga si Rugrason pa rilo aron ingnong dako siya grado. Pag leksyon sa maestro. Isa pa sir, malibang pa ako mambo. Guys, pasaylo ako dako nga ang akong Cebuano dili maayo. Kay dugay naman ko diri mga 43 na katuig, sobras 43 katuig. So usay malimtan nako ang akong Binisaya. Usay ako pang huna-hunaon. So ayaw lang mo biay-biay nako ha sa akong Binisaya. Hey, ngano man nga gaistorya man kog ingon ani. Atong tan-awon og nganong og unsay nahitabo sa kapitulo 6. So guys, gusto kong abrihan ninyo ang inyong Bible sa kapitulo 6 sa sinulat ni Apostle Marcos. Apostle Marcos, kinsa may gustong mag-review din na, kinsa may gustong mutindog nga moingon nga sa kapitulo 5 mauni atong giistoryahan, mauni atong giistudyuhan last week sa usang semana. Kinsa may mantigo din ha. Kinsa dili mantigo, buta mo ipasabot, kinsa may makahinumdom. Naaway mo tindog. O sige, kung kinsa mo tindog, i-pause lang ni. O akong ingon si Annabel, kinsa man to'y mitindog
nga misulti, ayaw lang pog sulti usa ka oras. Bisag usa ka minuto lang nga kini akong naantiguhan sa usang semana. Sa usang semana, Kapitulo 5, dinhay usa ka babay nga nagkasakit og 12 ka tuig. Nagkadugo siya. Nakita niya si Jesus gilamok og gusto daghang mga tao. Apan siya bisag unsa kadasok sa mga tao, miingon siya sa iyang kaugalingon. Basta makakaput lang ko, mutuo ako nga makakaput ako sa iyang sinina. Bisag ang tumoy lang, maayo ako. Dako kayo ang pagsalig niya. Mituo siya og iya gyung gihimo. Lain ang mituo og wala kay gihimo. Iya gyud gihimo, bisag daso kay mga tao, miadto gid siya, iyang gihikap. Nakahikap gid siya sa sinina sa atong Ginoong Jesucristo. Og naayo siya. So dako kay pagtuo og pagsalig. So usana sa atong tun-an karon. Apan sa dili pa kita, and then di na po'y usa ka tao, usa ka leader sa leader sa sinagoga nga ang anak niya si Tabetha hilimatyo na. Og mituo gid siya nga si Jesus makaayo. Bisag giingnan na siya nga sayang na lang kay ang imong anak nga si Tabetha namatay na. Apan didala gihapon niya si Jesus. O namatay usab si Jesus, o namatay usab ang bata. Apan giayo sa atong Ginoong Hesukristo. Iyang gihatagan og bag-ong kinabuhi tungod sa pagtuo sa mga ginikanan. So, sa walay dugay-dugay, walay lamang dugay-dugay, magsugod na kita sa dinha sa kapitulo 6, magsugod kita sa versikulo 1. Naana mo dinha, Benji, naana ba mo dinha? Okay, basaw na ako. Si Jesus mibiya ni adtong dapita. Unsa man tong dapita, unsa man tong iyang gibiyaan? Gibiyaan niya kadtong usa ka lugar nga iyang gikuha ang mga yawa nga dinaso sa katao. Iyang gipapahawa ang yawa og miadto didto sa mga baboy, 2,000 ka baboy. Og sayang kaayo kay ang baboy wala na lechon, wala nga nahumba. Namatay ang baboy, namatay usab ang mga yawa. Og didto instead nga malipay unta mga tao kay ilang gikuha ni Jesus ang giyawaan. Nasuko sila. Nganuman tungod kay ang ilang mga baboy, ang ilang mga negosyo nawala man, na bankrupt sila. Na pordoy, nasuko sila ni Jesus. Mao nang si Jesus miingon nga mubiya ta dinhi og muadto ta sa usa ka lugar. Unsa maning lugar ang iyang giadto? Si Jesus mibiya ni adtong dapita og mipauli sa iyang lungsod. Mikuyog kaniya ang iyang mga tinunan. So unsa maning lungsura mipauli siya sa iyang lungsod? Tagadiin man di ni si Jesus. Si Jesus sa pagkataon niya natawo siya hainman sa Bethlehem. Og tungod kay ang hari si King Herod, ang miingon sila ang bantugan nga hari, nahadlok man siya nga adunay hari nga nasilang, hari nga gipanganak. So gipapatay niya ang mga bata. So ang gihimo sa mga ginikanan ni Jesus, milagyo sila, miadto sila sa ubos sa Ehipto. Dito nagdako si Jesus. Pagkahuman, mibalik na sila. Wala sila may balik sa Bethlehem. Miadto sila sa usa ka lungsod, gamayng lungsod nga Nazareth.
Nakaadto ko dito sa Nazareth, mga 3 years, mga 3 na katuig karon. Og so mibalik siya dito. Taga Nazareth siya. Posible ba siguro nga abi-abihon siya sa taga Nazareth? Kay bantuga naman si Jesus. Daghang mga tao nahibalo na sila kung unsay gihimo ni Jesus. So unsa may paglantaw ninyo, malipay ba siguro sila? O gauhon siya. Atong lantawon sa versikulo 2. Nianang adlaw sa igpapahulay. Kamo nahibalo na mo kung unsay adlaw nga igpapahulay sa mga Hudiyo, Sabado. Miadto siya sa sinagoga, ang sinagoga gamay nga simbahan, og nagtudlo sa mga tao. So mao po ni gihimo ni San Pablo sa mga misyonaryo nga muadto sila sa simbahan, sa sinagoga. Si Jesus usab gustong magtudlo. Daghan ang mga tao didto. Sa ilang pagkadungog kaniya, nahibulong silang tanan. Busa nangutana sila. Diin man niya hikat uni kining tanan. Nahibulong sila. Kining tanan nga gitudlo niya. Hain man niya nakatuna. Nga kini siya, wala man ni siya ga-eskwela sa Bible School. Wala man ni siya nag-eskwela university. Taga-baryo man lang ni siya. Mao'y paglantaw nila. O kadaghanan sa mga rabbi, ga-eskwela yun na sila. Apan, sa ilang paglantaw ni Jesus, dili edukado, taga-baryo lang ni siya. O diin man siya niya hikat uni kining tanan, nangutana sila. Apan, ang ilang pagpangutana murag BI. Unsa mang matanga sa kaalam kining nabatunan niya. O giunsa man niya paghimog mga milagro. So, ang ilang pagsulti kung basahon nato ang original, ilang GBI si Jesus. Ikaw, yan lang paglantaw nila. Paglantaw nila ni Jesus, taga-baryo lang ka. O wala kay edukado, wala kay naeskulahan, parilo-rilo ka lang. Apan, unsa may ilang gisulti? Ngin sila, dili ba mauman ang panday nga anak ni Maria? Yun siya, panday lang na siya. Ang iyang ama-ama, si Jose, panday. Pero ang panday ni adtong panahon sa ilang panahon, mura ba naghalublaks? Kay dito, daghang kabatuan. Ang ilang gihimo sa mga balay nila, mga bato. Ikat nila ni putlon, o mura ni siya, o mga mahimo ng siminto, gahay kay ni. So, mo ni ilang hollow blocks. So, mo ni trabaho ni Jesus o sa iyang papa. Posible, papa or ama-ama. Kay dili man yun tinuod niyang amahan si Jose. Dili ba? Tungod man sa Holy Spirit, Espiritu Santo, nga siya namugna. Apan gikan siya sa langit. Nahimo siyang tao. So, ang iyang trabaho, pagkamatay na, posibleng namatay na si Jose. Sayong mimatay. O ang may kuha sa trabaho niya, si Jesus. Kaya siya may kamagulangan. So, yun siya, dili ba siya mauman ang panday nga anak ni Jesus? Ang ilang pagtuo nga, daghang panday dito, pero sa English na panday. Siya yung pinakapanday. So, kaila siya. Nga anak ni Maria, og igsoon nila ni Santiago, ni Jose, ni Judas, og ni Simon. Yung sila, kaila nato na siya, taga dinhi na siya, taga baryo, kay bulog kita sa iyang inahan. Maria, ang iyang igsoon, upat ka igsoon, og mingon sila, dili ba ang iyang mga igsoong babae, mga igsoong babae, plural, mga so dili lang usa ang iyang igsoon, wala ta kay bulog pilay igsoon ni Jesus nga babay. Mingon sila, dili ba ang iyang mga igsoong babae ani man dinhi nagpuyo kanato? So kini siya ordinaryo lang ni siyang tao. Hain man siguro nakuha niya ang iyang
antiguhan nga taga-baryo maling ni siya kay buluman ta niya. Naglibog sila. Tungod ni ini, miingon sila, dili ba ang iyang mga igsoong babae ani man dinhi pangpuyo? Ang mga Bible scholars moingon gyud nga kini siya igsuon ni sa atong Ginoong Hesukristo. Tungod ni ini, wala motahod kaniya ang mga tao. See? Kami sa mga bata po, pa kami, wala mi motahod ni Gorio. Kay, wala man siya ka-eskwela. Bisag nagrilo-rilo siya, pero nahibalo kami nga wala siya mag-eskwela. O bisag puti kayong sinina, bisag maayo siyang mutinagalog, pero ang paglantaw na mo, dili maayo. So, mao po ni paglantaw dito sa mga taga Nazareth. Sa ilaha kay panday lang na siya. Igsoon niya, kay balot kita. Dili ni sila sikat, wala ni siya nag-aral sa university. Pareho po na sa ato taga dinha ka lang, wala kay giskwelahan, ang trabaho nimo karpentero lang or bisag janitor ka lang. Muna kita aduna po tay kinaiya. So kung kadto si Gorio, kung buhi pa, kung makita nako, mangayo kog pasaylo. Kay nganong ako siyang gikantahan. Dili lang ako kun dili mga bata pa man mi. Pero kung makita nako siya, mangayo kog pasaylo kay dili maayo ang pagbiay-biay. So kamo usab ayo mog biay-biay nako sa akong binisaya. Kay nagsulay ko nagtuon ko akong gitun-an og husto pero bisan pa tagilid ang akong binisaya. So magbalik ta dito. Wala siya unsa may nahitabo nga wala man sila pagtuo. Wala sila pagtuo. Ang wala sila pagtuo o wala unsa gingon tungod ini wala mutahod sila. Wala sila pagtuo kung kinsa ni Jesus unsa may resulta. O mingon si Jesus kanila, ang propeta gitahod sa tanang dapit gawas lang sa iyang kaugalingong lungsod. Mga kadugo o banay. So, mga kadugo niya o kabanay niya, wala mutahod. Siguro sa mga igsuon niya, si Maria lang ang misalig kaniya. Na kini siya gikan sa langit. Apan ang iyang igsuon, nga si Santiago, sa namatay na sa ang atong Ginoong Kristo, namatay na siya o miadto na sa langit, di na pa siya mituo sa atong Ginoong Hesukristo. O sa versikulo 5, wala siya makahimog milagro dito gawa sa milagro dito gawa sa paghikap ni adtong pipila ka masakiton o pag-ayo kanila. So, bantayan ninyo ni unsay giingon. Wala siya makahimog milagro dito. So, ang pagsalig, ang pagtuo, kung wala mo'y pagsalig o pagtuo, walay mahimo ang imong kinabuhi. Ang Ginoo wala maghimog espesyal, importante nga magbag-o ka. Tungod kay wala man kay pagsalig. Sorry guys kay tugnaw sa guwa, adero say ubhong ko kung tugnaw kayo. Ang tubig imong ibutang sa guwa, walay 5 minutos mahimo ng ice na. O kung magdugay ka, usay mahulog ang imong dalunggan. Versikulo 6, natingala siya sa pagkawala nila'y pagtuo. Ako mangutana kaninyo karon. Pila na kabulan kitang nagtuon. Siguro Marso pa, kada semana. Ang akong tuyo nga kamo musalig og mutuo sa atong Ginoong Hesukristo. Wala
wala ko'y aim, wala ko'y tuyo nga kamo ma-converter. Apan gusto ko nga kamo mutuo og musalig og inyong ihatag ang inyong kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. Mutuo ba mo sa atong Ginoong Hesukristo? Gipadala ni Jesus ang napulog duha ka tinun-an. Unya miadto si Jesus sa tanang kasikbit nga mga balangay, mga baryo og nagtudlo sa mga tao. So, dali lang siguro siya dito sa Nazareth o gilaktawan lang niya, miadto dayon siya sa ubang lugar nga mga tao gusto niya. Gusto sa mga tao. Kung dili gusto sa mga tao, mubiya lang usab ang atong Ginoong Hesukristo. Og gitigom niya ang napulog duha. So pagkahuman niya og sermon og evangelize, pagtulo sa mga baryo, usa niya nakadlaw iyang gitawag ang iyang mga disipulo, mga tinun-an. Nganuman nga iyang gitawag sa pila ka bulan na siguro nga ang mga disipulo ang nakadungog niya. Iyang gitudluan siya. Karon ang gusto sa atong Ginoong Hesus nga sila usab isabwag nila ang maayong balita kung unsa ang nadungog nila. Dili lang nga sila naatigo, kundi ilag yung i-apply kung unsay ilang natiguhan. Mao ni gusto ni sa atong Ginoo nga kining iyang gitrain mga disipulo, discipline, sila mo evangelize usab sila nga sila mosulti kung unsay nahimo sa Ginoo sa ilang kinabuhi, kung unsa maning gingharian sa Ginoo. Kini short term lang ni, buti pasabot pila lang ni kaadlaw, dili ni tuig nga gipadala niya, pila kaadlaw lang ni. Og miadto og versikulo 7 atong tan-aw ni unsa may mga procedure, policy, unsa may ilang tumong. Versikulo 7, og gitigom niya ang napulog duha ka tinun-an nga gipadala nga tinagurha. Unya iyang gihatagan sila og gahom sa paghingilin sa mga yawa. Importante kayo nga lang trabaho. O kining tinagurha dinhi sa among syudad o bisan dinhi sa Canada, kadaghanan sa mga pulis kung mag round sila sa lungsod, tagurha gyud sila. Makita nimo nga sa kada iskina mo inspection sila, mo lantaw, tagurha gyud sila. Kaya mas maayo man nga duha gyud sila. There is strength, adunay kusog sa tagduha. Mao ni policy, mao ni procedure, mao ni gimo ni Jesus para tagurha. Og iyang gihatagan sila og gahom sa paghingilin sa yawa. Gusto mo ba mo? Gusto mo ba nga hatagan og gahom sa nga ang mga yawa mapahawa? Versikulo 8, og giingnan sila, ayaw kamo pagdalag pagkaon o bag o kwarta o bisan unsa gawas lamang sa sungkod. Sayon ba ni? Dili magdalag pagkaon, dili magdalag kwarta, unsa may ilang himuon, magutuman sila. Pero muhunong sa ta, atong lantawon ang ilang cultural background, ang ilang kultura, ang ilang kinaiya sa panahon 2000 na katuig karon sa mga gagamayng mga lungsod. Wala sila daghang hotel dito. Para diri sa mo add to me, adunay daghang hotel. Magtelepono lang og naa kay kwarto kung naay bakante. Dito wala. Ang mga tao, ang mga bisita sa ilang lungsod, kung naay mga tao nga naglakaw, nga moagi silang lungsod og magabhian, ilang imbitahon sa ilang balay, ilang pakaunon. Mao nay maayo ang ilang kinaiya. Bisan sa ato siguro kung naay fiesta,
ato mang imbitahon bisag dili nato kaila atong pakanon, mao ni ilang kinaiya usab sa panahon ni Jesus. So walay problema, pakanon sila siguro mga usa o duha ka adlaw, pero dili pod sila mo stay o tulo, dili po nila abusahan. So mao na ilang kinaiya dito, maabi-abihon. So mao na gingon ni Jesus, ayaw pagdalag pagkaon kay pakanon man mo, o bag, o kwarta, o bisan unsa gawas lamang sa inyong sungkot. Kay didto maglakaw mangyud ka, daghang kabatuan. Pag sandalyas kamo, apan ayaw pagdalag laing bisde gawas sa inyong gisulob. So mao ni gingon ni Jesus. Mingon usab siya kanila, sa inyong pag-abot sa lungsod, adto sa kasabalay nga nagdapit kaninyo, nag-imbitar kaninyo. Og ayaw balhin sa laing balay, hangtod mobiya kamo ni anang lungsura. So, dinha kamo sa kabalay nga giabi-abi mo. Kung mahiadto kamo sa usa ka dapit, diin ang mga tao dili mudawat o dili mamati kaninyo, unsa mahimon? Biyai kanang dapita og itaktak ang abog sa inyong tiil, ingon nga pagpasidaan bato kanila. So unsa maning atong nabasahan karon nga itaktak ang abog sa inyong tiil. Naibalo ba mo sa culture nila? Kini mga Hudyo, relihiyoso kay ni sila. Kay sa ako nag-ingon ninyo, kung sila makalakaw sa usa ka lugar sa mga hintel bote pasabot dili Hudyo, nakalakaw sila dito. Pagbalik nila silang syudad, mituo sila nga ang abog dito sa mga tao nga dili mutuo sa Ginoo, makapahugaw nila. Mahimo silang sinner, mahimo silang makasasala. So kana bisag abog lang, ilang kuhaong yun na. So mao ni konteksto sa ilang giingon nga itaktak ang abog. Ayon nigdala diri sa atong syudad kay kita mahimong makasasala usab, mao ni pagtuo sa mga Hudyo. Busa nang lakaw sila og nagwali nga ang mga tawo kinahanglan maghinulsol sa ilang mga sala. Mao ni pinaka main topic nganong miadto sila sa kabaryuhan, nganong magsermon sila tungod kay maghinulsol sa ilang sala. Usay matingala kita nga kining mga Hudyo, mga relihiyoso kay ni. Sige silang mag-ampo kada adlaw. Sige silang mosimba, na antigo sila sa Biblia, sa karaang tugon. Mituo sila nga sila ang pinili. Apan, miingon si Jesus, ang inyong topic, main topic sa inyong sermon, mao nga sila maghinulsol sa ilang sala. Bisan di ikaw og relihiyoso kayo, kinahanglan di ay nga maghinulsol ka sa imong sala. Ilang gihinginlan ang daghang mga yawa o gihaplasan nila lana o giayo ang daghang masakiton. So mao to ilang gihimo nga nagsabwag sila sa mga balita, apan mingon sila gyud gi-concentrate nila nga kini sila maghinulsol sa ilang mga sala. Nay akong basahon ninyo. Kini sinulat ni King ni Haring David, mga pila na kagatus katuig sa pagkatao ni Jesus, mga 500 or 600 years before. Kini si Haring David, at naantigo kita sa usang simana akong giingnan sa atong gitunan nga siya hari na siya mga girlfriend, dato kayo. Apan iyang gikuha gyud ang usa ka misis sa sundalo niya sa asawa ug iya pang gipapatay. Sa iyang gihimo, nangayo siya pasaylo sa Ginoo.
nangayo sa pasaylo, naghinulsol siya sa iyang sala. O kini naani sa Salmo. Kining Salmo mga gisulat ni Haring David hangtod karon, mao ni ilang kantahon sa ilang sinagoga, sa ilang simbahan. Dako kayong respetar nila sa mga sinulat ni Haring David. Kini atong ning mabasa sa Salmo. Akong basahon ninyo ang pagsulat niya kung unsa siya paghinulsol sa iyang nahimo. Akong basahon dito sa Salmo 51. Ako nakasala, ikaw usab nakasala, kamo din na nakasala. So importante kaayo nato ni. Atong basahon sa Salmo 51. Miingon si Haring David, maluoy ka kanako, O Dios, sumala sa imong mahigugmaong kalulot. Sumala sa kadaghanon sa imong mga malumong kahoy. Palaa ang akong mga kalapasan. Hugasan mo ako pag-ayo gikan sa akong kasalanan. O hinluan mo ako gikan sa akong mga sala. Kay naila ko ang akong mga kalapasan o ang akong sala sa gihapon ania sa akong atubangan. Bato kanimo lamang nakasala ako. Og nagbuhat ko ang dautan sa imong pagtan-aw. Bato kanimo lamang nakasala ako, Lord. Aron ikaw pagailhon nga matarong sa diha nga ikaw magasulti. Og magpailhon nga ulay sa diha nga ikaw magahukom. Aniya karon ako natawo sa kasalanan. Og sa sala gipanramkon ako sa akong inahan. Aniya ako karon, ikaw nagtinguha og kamatuoran sa mga sulod sa bahin. Og sa bahin nga matago pagpasabton mo ako sa kinaadman. Ulayon mo ako uban sa hisupo og magmahinlo ako. Hugasi ako og maputi ako labi na pa kaysa niebe. Padungga ako sa himaya og kalipay, aron magalipay ang bukog nga akong gidugmok. Nga imong gidugmok, tagoy ang imong nawong gikan sa akong mga sala. Og palaa ang tanan kong mga kasalanan. Buhaton mo ako og una kay ulay og sa kasing-kasing o Dios og bag-uha sa usa ka espiritu nga matulid sa sulod nako. Ayaw ako isalikway gikan sa imong atubangan. Og ayaw pagkuhaa ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Iuli kanako ang kalipay sa imong kaluwasan. Og sapat na ya unsa man og sapat iya aron uban sa masing kamuton nga espiritu. So galisod ko Jud ay dire. Unya magatudlo ako sa mga malapason sa imong mga dalan o mga makasasala. Makabig nga na kanimo. So mautoy usa ka to sa iyang naghangyo siya nga pasayloon siya. Mautoy giampo ni Haring David nga unta nga limpyuhan siya. Mautoy paghinulsol. Ikaw ug ako
nakasala. Wala ko kay bulogon sa inyong mga sala din ha. Apan miingon ang atong Ginoo nga maghinulsol kita sa atong sala. Unsa man ang paghinulsol? Unsa may nabalo ninyo mahitungod sa paghinulsol? Ang paghinulsol mao nga ang kuno ninyo. Ang kuno nato nga kita makasasala. Kung dili nato ang kunon ang atong Ginoo, dili kita mapasaylo. So ang kuno nato. Kung ang usa ka tawo maghinulsol, adunay pagkabag-o sa iyang kasing-kasing. Adunay pagkabag-o sa iyang hunahuna. Adunay pagkabag-o sa iyang direksyon sa iyang kinabuhi. Kung ang inyong kinabuhi mao na inyong tumong, ang paghinulsol buot ipasabot balhinon ang tumong sa inyong kinabuhi. Kung kamo nag-drugs sa una, ang buot ipasabot hunungon og direksyon ang direksyon sa kinabuhi dili na mag-drugs. So maunay buot ipasabot ang paghinulsol nga adunay pagbag-o sa kinabuhi. Og malipayon usab kay sa paghinulsol nato hatagin kita bag-ong kasing-kasing sa atong Ginoo. Kasing-kasing nga mosalig og mutuo nganha kaniya. Sa atong gitun-an na kung walay pagsalig, walay pagtuo, ang atong Ginoo walay mahimo sa imong kinabuhi. So musalig kita nga pasayloon kita sa atong mga sala. Maunay maayo, pinakamaayo sa Kristyanismo kay ang Ginoo makapasaylo. Misaad siya nga bisag unsa ka itom sa atong sala. Iyaning pution sama sa mga snow sa among balay karon dinhi daghang snow puti kaayo. Mao ni gisaad niya pasayloon kita sa atong mga sala. Mosalig ba mo nga ang Ginoo makapasaylo kanimo kanatong tanan? Unsa may inyong himuon sa inyong mga sala? Si Haring David, gikuha niya ang asawa sa usa ka sundalo, gipapatay pa niya ang sundalo, gipasaylo siya. Ikaw ug ako usab mapasaylo sa atong Ginoong Hesukristo. Maunay maayong balita. Ang atong relihiyon dili makapasaylo, ang atong Ginoong Hesukristo lang. So gusto ko nga tapuson nato ang atong pagtuon pinaagi sa atong pag-ampo. Iduko nato ang atong ulo og hatagan ko kamo og higayon sa hilom inyong hangyoon ang Ginoo nga pasayloon kamo sa inyong sala. Sa hilom lang. Magduko kita og kamo mag-ampo na. Among amahan nga langit nun, nadungog nimo kung unsay sulod sa ilang kasing-kasing. Nakita nimo, Lord, nadungog nimo ang ilang paghangyo nga pasayloon sila sa ilang mga sala. Misaad ka nga bisag unsa ka itom sa sala, imo kining himuong puti sama sa ice, sama sa snow. Daghang salamat sa imong promise, sa imong saad nga imo kami pasayloon. Daghang salamat nga gihatag ni Jesus ang iyang dugo, ang iyang lawas aron nga kami mapasaylo sa sala, aron nga malimpyuhan kami. You know, hinaut po nga imo silang panalanginan karon. Hinaut po ang imong kamot, magauban kanila nga nasa itaas dina sa BJMP, Lord. Proteksyonan mo silang tanan. Sa ngalan ni Hesukristo nga among manluluwas. Amen.